Kare-kare yun. Nagigisa lang simbawang sa sibuyas. Bali yun na oxtail. Pinakalagkad na yun sin 2 hours. Kaya naglambot na siya. Tapos ini na tripe. Mga 1 hour siguro. Makudat man. Ay, timer. Patay. Parugi ko na. Ay. Ang lalayo. Ito ang simple coloring. Kulang pa yun. Mga katunga isa din na mamasita ko na siya nagkukulay. Iko oxtail 2 hours yun bago nagrugi. Siguraduhin niyo na ang oxtail marugi na bago igisa. Baka pati yung buntot na ikipaglaban sa kuda. Malipat ako sa dua. Malayahon ang lahat. Kulang pa. Food coloring. Nagdagan ka pa. Pag yung binutangan sabaw, nawawara yung kulay. Butang tanong na tuwalya. Isang putsalan. Naribo ko ng blower. Blower, nangangamoy. Yo. Lagyan na nato ang sabaw. Ayan. Sabaw. Ang pinakalagkadan. Yung sa kare-kare.
Ayan. Kakalad ka dun talang ano. Water ano. Ayan. Pag naladkad na. After 20 minutes, aliun pa lang ini na romantika. So, maturog yun sa tiyan mo, cholesterol. Kare-kare. Ngayon din ang peanut butter ko sa tate. Creamy. Didig, mas gusto daganan sabaw, kaya minsan mga 3 o 4 lang na ganito kalaking kutsara, serving spoon. Pang-apat. Maganda pa. Ay, nahulog. 5. Depende sa iyo kung gusto niyo masabaw. Padiyo-diyo lang add some peanut butter. Kay malapot. Pa. Ayan. Tapos na. Luto na. Tapos may magbagoong ka. Kung Bicolana ka, daghanong na sili. Maharangin yun. May pasitis pa. Luto na yun. Pag nagkalad ka, habo sila sa super lapo. Kaya masabaw. Yan. Ang sekreto sa tarong na magrurubi sa mani. Ayan, pakalag ka dun mo dun sa tubig. Ayan, steam na. Ayan, marugi na yun. Nakukudot ko na.
Ayan. Nagluto na. Ayan. Ito. Makuha kasi ayan. Magtarong. Ay. Hinainod. Ayan. Ayan na si tarong. Depende kung mahilig ka mo sa gulay. Pechay. Ay, sitaw. Hindi ko maabot. Ayan. Pechay. Ayan. Yung gulay na. Sitaw, pechay, saka tarong. Patay. Tapos ganyan lang. Ayan. Meron kami sa din magkari-kari din. Ito nalalagyan ng sabaw. Tapos kayo. Nabutang pakaisin yung karabasa. Na. Kari-kari na. Chow chow. Kainan na.